Sa usa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Rica. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, Someday. Someday, someone's gonna love me. Wanted you to need me. Someday, I won't even miss you. Someday. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Bien Onedo, Bohol. Ang atong matatampo nagdasangan nga Rica. Sige na, gaw ba? Kuyog lagi namo ni Boyet sa among outing karong Sabado. Dili lagi ko gaw. Himuon lang ko ninyo third wheel, uy. Og naibawsad ko nga gusto ninyo nga naa ako para na mo picture ninyong duha. Dili man good. Ganahan lang gid ko nga naa ka. Og aron dili ka mahimong third wheel, pangita na lagi uyab. Uy, kapoy sad Uy, kay ka. unsaon ta man na, uy, nga wa man ginanguyab nako. Na, kung naa pa lang ay sugton gid lagi nako dayon, bahala na. Kay dili gid lalim ning no boyfriend since birth ay. Oy, ayaw kumpiyansa gaw. Kay basin og maka-timing kag tawo nga way ayo. Ah, bahala na. Basta ang importante nga makauyab lang gid ko. Gaw Rika. Asa naman in town ka gaw, uy? Niana ko sa may basketan. Oh, Hala. Sorry, sorry, miss. Sorry, miss, ha? Huwag na ko tuyo, ah. Kagwapo niya. Nindot kayo sa kutis. O ang iyang lips. Puwa kaayo. Miss? Miss? Oh. Mahilis ba ako, ha? Ah, ah. Bitaw. Sorry, ha? Sorry kayo. Hatagi ko sa imong number. Ha? Tungod kay nakasamang ka nako, hatagi ko sa imong number. Oh. Unsa? Siya mo'y nakasa nimo, unya ikaw na hinuoy mo'y nangayog number niya? Oh, ay, bahalag uwaw oy. Desperada na kay ko. Unya, nihatag. O gaw, nihatag. Ikaw gyud. Unya, unsa may plano nimo? Unsa? Mangayo ka sa akong address? O, Fernan, kay magpa-deliver kog pagkaon sa inyo. Oh, ha? Pero, nga naman, Rika. Ganahan lang ko. Sige na, ihatag ni mong address. Naunsa naman in taon ka gaw, uy? Mura man hinog ikaw mo'y nanguyab anang tawhana. Pila ka buwan na na nimo siyang sigig padad-an og pagkaon. Ay da, bahala na ko sa ikasulti nimo gaw. Basta kay ganahan gyud ko ni Fernan. Og buhaton ako ang tanan aron magkauyab mi gaw. Kadiyot sa aragod pi. Fernan ang pangan. Nakay picture anak niya? O gaw, nakita naman ako ang iyang Facebook. Pakit-on di ka gaw ha? Mm. Ah. Di ara gaw ay, mauni siya gaw. Gwapo no. Hala! Kailaman ko ani gaw. Mao ba? Aw mayo hinuon kinakaila na kang daan niya gaw. Oo, oy. Og abi nimo, nahibaw ko sa binuhatan aning tawhana. Himabay man kaayo ni. Oh, Gaw, daghan kuno kayo nagbabay si Fernan. Pasakitan ra gyud ka ana. Tuo lang. Mong ayo na naglaom anak niya. Uy, daghan na kayo kog storyang nadunggan bahin anak niya. Aw, istorya raman di ay. Dili ko motuoan ang mga tabi-tabi gaw. Nabahala ka diha uy. Basta giing na nati ka ha. Ayaw pag ginahais imong ogaw. Bahala ka. Ikaw rin makaluluis o maabot. Uy, maura ni imong ihatag na. Opa, kana lang sa pa, uy. Gamay ra man akong sweldo ron, good. Gamay og sweldo o gamay na lang nahibilin sa imong sweldo? Oh. May nadunggan na ba kong istorya nga naguyab-uyab ka na kuno? Ako rin ikaw ako'y problema kung maguyab-uyab ka. Pero pilian ang tarong nga lalaki ha. Wa pa ko'y uyab pa, uy. O kung mahitabo man nga magkauyab mi pa, akong ipaniguro nimo nga tarong siya pa. Kana kun, manguyab siya nako. Rika, nakita na ko kung unsa ka maayong tao. Bisan og ako pa unta mo'y nakasa nimo. Pero mga maayong butang gihapon ang imong gibaws din hinako. Sa tinuod lang, maikog na kay ko nimo. Og sa tinuod lang, nadugay, nakarealize ko nga mahal na ti ka. Og andam ko mag-usap para nimo. Magtinarong na ko. Pwede di ka mahimong girlfriend? Yes, Fernan. Oh. Dili na ko magpakipot pa. Kay dugay na sad kayo kung nagpaabot ini kayo na. Mao nga, gisugot na ti ka, Fernan. Kita na. Unsa? Kamo na ni Fernan? Ogaw. Naunsa naman in taon kagaw, uy? O, nahibaw ko nga desperada na kayo ka makauyab. Pero in taon, ila-ila sa in taon ang tao, uy, una ka musugot. Gaw. Dili ba pwede nga magmalipayo na lang ka para nako? Dili gid mahitabong malipay ko, gaw. Kung kana si Fernan ang imong uyab. Ngano man gid ka, ha? Nganong kontrahan man gid nimo si Fernan? Kung dili ka happy para nako, wa ko'y labot, uy. Basta ang importante nga love na mo ang usag-usa. Og malipayon mi. Bahalag magkalimtan na itang igagaw ta. Oo, sige. Magkalimtan na ita. Ayaw gyud ko pakita ha nga maghilak-hilak ka ha. Sa higayon nga binuangan ka ng tawhana. Ayaw gyud Rika. Sugan ako eh. Oo, kay daghan man kag nakaon. Lagi. Tana, ato na ta sa bahay. Excited na kay kung makaila sila sa mama at papa nimo. Aw, mubayon sa dito eh. Ako na. Treat lang din ako, babe. Aw, sige. Oh. Mingaw man lagi. Hain man sila sa mama o papa nimo. Aw, kuan, kanang as kang limutan ako, baby. Uy. Naam di sila ilakaw ron. Oh. Sa ato pa. Kitarang duha din sa inyo. Mupauli na lang ko. Oh. Rika, nganong pauli man ka, ha? Makalugar na hinuon ta kay kitarang duha. Ha? Unsay buot nimo ipasabot, Fernan? Gusto na ko nga naanay mahitabo na to, Rika. Pero, Fernan, dili pa ko andaman ang butanga. Wa pa ko makasuway, ana. Mahal maka ko nimo. Ha? Kung tinuod na mahal ko nimo, andam nimong ihatag ang akong gustong mahitabo. Fernan! Unsa man? Happy ka? Fernan, hadlok ko. Basin og bumaptos ko. Ay, God, look, babe. Dili mahitabo nga mamagtos ka, eh. O kung mahitabo man, ha? Dili ti ka pasagdan, ha? Ah, salamat kay. Ako mo'y nakaunla ni mo. I love you, Fernan. Naman. Uspa na to? Hmm? Nag, naunsa ba ka? Mura man kag naisakit. Ha? Nga naman pa? Ni daot man kag maayo. No, naunsa ba ka ha? Unsa man? Wa kay pahuway? Oo pa. Daghan lang gid kayo trabahoon sa opisina kod. Ah, ayaw pasag di mo kaugalingon na ka. Kaon gyud og tarong ha? Erika, babe. Fernan, kadiyot lang. Ayaw lang una ron, pi. Gikapoy ko sa trabaho. Makawa, manis kakapoy. Dili sa lagi ko. Bisag karon lang. Oh. Papahuwaya ko, please. Paita eh. Ulibaran ko nimo, ha? Rika? Karon naman, good babe. Gikapoy lang gid ko. Sabta sa ragod ko. Ayaw ko balibaran eh! Fernan, unsa ba? Di ko gusto balibaran, ha, Rika? Di ko gusto balibaran! Maunay ti man eh! Kasakit sa akong mga punog. Nausap na kit si Fernan. Basta ako siyang baliparan. Dili na siya magtutuhag pasakit na ako. Oh, ngano na nawag man ni si Kaulili? Oh. Hello? Salamat kay nisugot ka nga magkita ta. Unsa may tuyo nimo? Rika, nahibaw ko nagsabot ta nga magalimtanay ta. Pero ikaagaw ti ka. Og best friend pag yun. Maong dili malikayan nga mabalaka ko nimo. Ay. Nahibaw kong dinagmalan ka ni Fernan. Hangtod kanusa pa man in town ka magpakabuang anong tawhana, uy. Wa ko'y labot kun niya akong dagmalan. Ang importante nga mahal ko niya. Mahal? Kadiyot. Oh. Tanawan ning picture sa akong cellphone. Oh, si Fernan. May kauban siyang laing babae. Oh, Rika. Gibuang ka lang lagi in town anang Fernan. Ang imo rang pagkababay mo iyang tuyo diha nimo. O kung unsa pa'y gusto niya makuha diha nimo. Gaw. Gaw. Concern kay ko nimo. Maong palihog lang, mata na. Puhon, moabot ra gid ang lalaki nga para nimo. Ang lalaki nga mahalon og panggaon kag tinuoray. Unsa? Makigbuwag na ako? Oh, Fernan. Kay dili na ako makaagwanta si mong batasan. Oh. Huh. Di ka na makakitag lalaki nga sama na ko eh. Dili na gyud, Fernan. Kinaibaw ko nga ang lalaki nga ako mahalon sunod. Kanang tarong nga laki. Kanang lalaki nga mahalon ko og panggaon kog tinuoray. Og nahibaw ko moabot raon niya na ang saktong laki para nako, Fernan. Rika. Someday you're gonna realize kay mahal kaayo nako si Fernan. Pero mas gipili nako nga mahalon ang akong kaugalingon. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.